Sa katuig kapin pa ko ato. Wala din ko. Wa si Lolo, ay gibiling istorya nako. Balo? Oh. Okay. Muna gitugon sa imong lolo. Kay karon ko na ni dako ka, pilti na mong gay. Diyan namatay siya itong inugtas ninyo. Ayo. Ayo. Oh, Boss, ngadla boss. sabi nga to. Ikaw to boss katong managan boss na nakaka-istorya kaluluwa. Dili ko mananagan. Kuan na lang, napatay ra ako may istorya. Boss, pwede ko kangen yung boss. Ano man? At ako'y pahula-hula niyo ba? Ano man? Hula na. Patay ka ni ato mga istorya. Pa-istorya di ay. Why klaro ni mo sa mga sa may pangita nimo manghula o istorya patay. Kasi kaya po niyo ba? Dili mo sa mga patay ra sulod sa mansion. Alam mo eh. Kung sa kumpan, mahalo na pangko. Ano problema mo di ay? Hindi ka na ilola, no? Asa ni lolo nimo? Ano kong lolo? Kaya na to ng kuan. Istorya kasi mong lolo. Ato istorya sa imong kuan mo. Hindi ka na ilola, God. Kaya ano? Ano, sa bata pa ko. Madagma ko. Niya ko ibaro. Niya og mga ikong piso. Ang kamay mo sa una. Piso ko mga pangayon na. Ano tagro kong lolo? So, kung naka-piso, gising ko lang tito nimo. So, mo pa itong piso. Bata ko tagro. Danagam ka istorya sa imong lolo. Singala ni mo? Marky. Marky. Sana boss. Sana boss. Ano ko natin imong lolo? Tikang kang. Sa karon yung apo na si Marky, ang istorya na sa ikon. Okay. Lolo ay kagool na wala na siya. Okay, na siya sa laing kalibutan. So, ang ikon sa imong lolo is nalipay na siya ni dako ka kay matarong ka pa bubog pag sa bisyo ay kagool kay lipayan ko siya sa karon. So yang matambag nimo na ayog padala sa bisyo. So dako naman ka yang matambag pud sa imo gyud importante yang matambag pangitag siya. Sikag dala-dala na imong bunal kung gamita kadugayan ipabarangay ka na imong bunal ha. Gamita na imong bunal sabot ka? Okay boss. Sige. So may masultingin mo sa imong lolo. Salamat. Hindi na po po niya. Ayaw maingon sa imo kay nga isa salamat. Sige. Okay na. Good na. Salamat mo. Okay. Sige na. Sige, salamat. Okay. Ayo. Sing. Oh, Oy, boss, mayong hapon. saman. Nato ko ipa, kunin mo ba? Unsa? Kanang ang bilin sa kong lulo sa nung nagod. Gusto ko mag-istorya niya ba? Gusto ko istorya. Oo. May no. Ikaw, karaan mo kang munguan dili. Oh, istoryahay ko nga. Kaluluwa. Sige. Pungko. Muna yung manggo, boss? Ay, nako na kay mga gahi iba kay na. Muna yung mga mahalon ba, no? Halo na. Antik ba, mga antik. Unsa ni concern mo di? Gusto lagi ko mag-istorya sa kong lulo kay gikan sa paggamay pa nako. Nga sa katuig kapin pa ko ato. Oh. Wala din ko. Wa si Lolo, ay gibiling istorya nako. Wa po ko kita pong Lolo karon ko. Wa pa man sa ko'y buot. So imo is istorya kasi ha. Mag-istorya akong Lolo. Sige. Ngayon na nga kay kabalo ta kung sa ikuan Lolo nako ba. Mas gasa gibiling pamana nako. Pamana. Ito singan ha. Dako gito kayutaan si Lolo. Yutaan to. Yutaan to. Yutaan to. Mga 5 kakaang. 5 kaang. Dumayan kaang may pag-isako no, 5 sako. Gani. Kung tikang ka baboy yung sulit Uy. Ayaw ka gol kay mo ang lolo di tinuod na ayuta. Dito ya ha. Ang iyang giingon ayaw baligya.
kay dito inyo ka. No, boy, klaro gini si Lolo di. Oo, kitong nasa sako, abono to. Ha? Abono to, dili to yuta. Abono to para sa mga tanom. Oh, klaro gini si Lolo di. Kung ka na, Naigipatugon sa imong lulo. Oh, unsa man? Naigipatugon. Unsa lagi tugon ni Lolo? Anang balo? Ha? Oh. Anang balo? Oh. Hey, Muna gitugon sa imong lolo. Kay karon ko na dako ka, pilti na mong gay. Siya namatay siya itong inugtas ninyo. Imong mga igsoon nimo. Muna gibilin sa imong lolo. ano nadamay mo ko grabe sa nang Lolo ko. O kay nagdako ka, nagkuangon ka, nagsinagoy, di ka pa to, gahin na kay ka. Gana ka gana ni ko sa imong lolo istorya? Oh, mag-istorya kong Lolo. Okay, istorya, unsa man na? Ang napog kilikot si Lolo, apoy ko na ako. O gitagad, ipadala lang po ning Lolo ha. Po ning Lolo ha. Padala ka ng lolo mo. Ako na maalos mo.